Apan kini maayo alang kanako sa pagtuol ngadto sa Dios. Ako mibutang sa akong pagsalig diha sa Ginoo nga Dios aron ako makapamahayag sa tanan nibong mga buhat. Salmo 73 tudling 28. Karon mga higala, aniya kining sugidalon nga naguluhan. Cruz o Diablo! Gusto ko mo tanawan ng mata. Di na mahimo, Boss Kim, Hilom sa mo'y. Nangabubo ka? Ay mo kabala ka kay kamong tanan. Akong gamiton karong pila ka adlaw. Gamit po na akong tanan. Labi na gyud ka ng inyong giingon nga daot. Kanang Krisanto. Oh, lain na kong pamatiunan na, boss. Anong giapil man mo ang daot nga gamit sab nimo? Gamit taon ang gamit kini mo, boss. Ayaw iapil ka tong daot. Daot na guna. Basta may gamit taon sa daot gawas pa. Wa pa ka makakita niya. Pero kung makakita ka unsa siya kadaot, makaingon gid ka nga wa gid siya gamit. Unsa ba ditabo ninyo? Labi ka na samboy. Magsige kang ingon nga daot o way gamit. Pero bisag wa pa ko kakita niya. Pero sa manita mo ninyo, ha? Noon sa man mo? May gamit ka ba kaning armas? Pero sa manita mo nimo? Gusto ko mo tanaw, nag-iingon ninyong daot. Karon, boss? Dili pa karon. Be, ay nang armas na boy. Diya, boss. Yun na, boss. Asam di ka, boss. Manghuld up. Wala si kwarta. Oh, minghoy mo kayo magdagway. Boss, pila na lang ka adlaw nga gitapol may pamasura, boss. Gilaay man imong kinabuhi, boss. Sige, pamasura. Si pamasura niya, way uminto. Pailob lang mo na mo. Surbalik na ko rin ninyo. Hatagan tamog nindot o hayahay kay trabaho. Di na mo mamasura. Nindot ako na, boss. Lamiya ko din na, boss Kim. Karasama na. Di na may mamasura, Gawas ka baho kayo. Hugaw pa yun. Paabot na lagi mo. Surbalik na ko. May bawaan ninyo. Boss, sa'yo ng kwarta ng trabaho ang giingon ni mo, boss Kim? Sa'yo na kayo. Murag magic. Anto na ko. Musamot ka laay mong kinabuhi, boss. Nang mulakaw ka, unya. Way ibilin para na mo. Pinangga kay mo na ko, Samboy. Mao nga maghuna-huna ko ninyo permi. Uy! Wow! Nanay! Ito, nanay! Sige, anto na ko. Pagtagbaw mo, suyok pa ng rugby. Ako sab-sabon Pagpuyo mo! Usap! Ipagi din ako rugby sa inyong mga matarog baba. Paghuwat mo, ha? Kung mahuman ko, paghuwat mo! Ayaw na lagtabang, Milin. Ako nalayguyon aning mga sakos basura sa gate, Utabang nang ko almadali ng terya. Basyan, ni anak karon si Crisanto. Sige, Malagrisanto, imong huna-huna. Uy! Ako nalay balik atong usa ka sako, ha? Dinhi ka lang kay basin tuod nagpadong na si Chris dinhi, ha? Unang terya. Taod-taod naman tang nag-atang niya. Wa pa man lagi. Muanhi ka to. Ako man to siyang giingnan nga mo balik pagkasabado. Mitando man siya. Sabado man ron, niya lagi to si Crisanto. Uy, niya na sila si mama o papa. Ganun niya mo gawas. Nagusang mo din Gihakot na ko mga basura din is gawas, aron makuha sa mga basurero. Suda yun, Victor. Mag-iya pa ba yata? Mag-kilo pa ba yata? Oy, Daria, pasura na sa bilin. Oo, ma'am. Tara, Victor, tara. Usa ka ba? Soda na rin, Milin! Ay, sige na, soda dito. Ako nalay bantay din, Gusto pa lagi kong mag-greet ang birthday ni Crisanto nang. Pasudlo na manggugas imong mama o papa. Kadiyot lang ko kayo ng terya. Ay.
Maabutan lang gud na ako. Bisan kadiyot na lang kaayo. Oh, gitawag na in taon ka, uy. Usa man ni si mama, oy. Niaraman unta ko sabay. Naapagyugan ang teriya. Awa na suko na, lakaw na lang lagi, sige na. Di na yun tingali mo abot si Crisanto ng teriya. Naunsa man taon ka, Milin. Kausara gani ka makakita ni atong daot nga bata. So nagigwapos ta nga makakita pag-usap atong Crisanto. Nga man, ha? Naluoy man ko niya nang. Sige, masuot na ko. Uy! Sura! Unsa man ron? Sura! Hala, nagkadiyot ang kayo ng teriya. Si Crisanto nagdakan nga nagtod siyang kariton. Sura! Sura! Chris! Crisanto, happy birthday! Nakarga ng tanang mga basuras imong kariton, ha? Salamat kayo ng tirya. Salamat sa Milin. Daghang king salamat sa imong birthday ako, ha? Happy birthday, Crisanto. Sorry. Hala, wa man ko'y gift na hatag nimo. Kini daing mga basura. Ha? Nindot na kaini. Ikapalit na ni akong bugas. Ikapalit sa ni og sudan. Ha? Ikapalit na ni og gas para sa among suga. Daghang salamat, ha, Emilin. Daghang salamat ng tirya. Ato na ko. Sige na, tanamili. Kitawag na ra baka ganiya si mong mama. Happy birthday! Isuon na ba si Mili? Naana, ma'am! Naana! Salik na, uy, pastilan. Mahilak naman huwag kag maayo. Ay, ako magtuong na ingon ba na ini ka gusto kalino ni butang. Kini nga itong kitimbang ka ng Victor. Tilaan lang ko niya ni o mahurot lang sa dayon ni. Victor? Uy, saan mo to eh? Nagsigi kong sulting hari pero muragwa ka maminaw da. Nagtutuko ang imang kwarta na turo na. Oh, ato na nang i-deposito? No? Ha? Dili. Hindi ka ba masukot nga itong i-deposito? Gusto na kong kita mismo magbantay, magtubo o magkadaghan o magnaundok ang ato mga kwarta. Kaon. Naghinuktok man noon ka, oy. Sige na, kaon na. Hain ka magpuyo si Chris. Nakabantay na gyud ko nimo. Murag di na mawa sa imong hunahuna si Crisanto. Nangunta naman lang ko. Kunain nga sila magpuyo. Tingali, kay basurero man siya. Ang ilang ripuyan makaluloy sa kaing tan-ahon. Una ko naman sa kanan, Roda. Si Milene, kaon na ba? Taliya? Mukaon na, sir. Hi, anak! Bilin! Mula ka una sa si mama o si papa, ha? Asa naman sa po? Sige, ka una! Oh, Taria, si Bilin, ha? Oo, ma'am. Asa naman... Bye, anak! Asa man sa mo, ma? Sige lang yun sila lakaw ng teriya. Mili. Ganiha pag-abot nila, nilahos na yun sila sa kwarto og nanirato. Huwag gani ko patsudlan nila. Pagkawas nila, nang lakaw na sap. Pirmi lang nagdali. Unya, pirmi lang magdaog bag. Ay, may bak-o mang negosyo sila si mama o papa nimo. Unsa man ang ilang negosyo? Dili naman sayon-sayon sa paggubakin ng atong barong-barong. Tanawa unay, ligon na kayo nga to Crisanto. Baga kayo nga luna. Aw hinoon, katon lang hapon ng bungbong. Pero ligon na mga haligyo gato. Iyon na. Diin ka manining baga og ligon kayong luna. Sa akong suki is basura. Sa ilang ng tirya. O sa akong gikailang nga bata si Milin. Di man nila ihatag ang ilang mga basuras lain.
Ano rin nato ihatag ingko iking? Ah, Ha, ingko? Hihapon na ta. oo. Pastilan. Kunwa magbaha din, he. Dili mabago atong barong-barong. Sige na, din, mga unata. Daot! Oy, kansaron? Si Samboy na iking! Panuway, bigani, be. Unsa man? Hoy! Gusto yun magpatay mga bataa mo, be? Nagpalit ko guna. Bigani, be. Unsa man, eh. Dili patay ang among tuyo, King. Nami kuyog. May gabi, King! Oy, kinsa ka? Dahil ko yung gamay kay Toyo. Gusto na kong mutanaw makikinaila ni Crisanto. Kinsa man ka? O nga nung nakailaman ka ni Crisanto? O sabay mong tuyo sa akong sinago? Mora magag-ispiya. Dagan ikang pangutana. Di daw talaga kong Toyo para mutanaw lang ko o niya makikinaila sa imong sinagok. Ikaw mo rin naman masinggan imong pangutana. Kasi nagkupon sa flashlight, Diyan ako. pasigay o iwagi ang naong ni Crisanto. Ayaw alihin sa imong bukto na dagway ni mo, Daot. Bigyan di ka ron. Saman. Suway! Puyo! Puyo sa boy. May noon nga giali ang bukton siyang naong aron akong maklaro. Daot yun to, da. Makita sa bukton. Daot pero solid ang bukton. Anad kang trabaho sa inyo, ha, Daot? Takadiin man ka. Yun na. Ikaw mo ispiya. Kailangan ka kay pangutan ng Crisanto. Ikaw ba? Tiguang ka lang. Di pa nagkatiguang ay. Gisikaran ka na nako. Suway! Suway! Dahil guna na kung way hago na. Ipaubos mong bukton, Daot. Sige na. Ipaubos mong bukton, Daot. Ipaubos imong bukton ba? Kay mo tanaw sa imong dagway si Buskim. Saman. Maliw na kay mo bukton nga mo rin lipak. Sige, sagdi lang. Crisanto, Dong. Tawagan ako og Kim. Amigo na ta, ha? Crisanto? Suway! Sige, dapati ko na Isa may dapatan ba? Gitunon ako kung kamot kay makiglamano ko niya. Sus, mura nyo kag baying-baying nga dahi panukada. Oh, dawata akong kamot, Chris. Timaan sa ito panag-amigo. Okay. Bahala na, hindi ka makiglamano na ako, basta giila ka na nako nga akong amigo. O, kay amigo ka naman ako. Kargo ka na nako sa akong konsensya. Paibaw adayon ko. Kung doon ay magbinuang ni Budini sa basura. O ikaw sa Niki, amigo na santa. Kung doon ay magbinuang ni Budini, paibaw adayon ko. Ako rin maibaw mo at iman nila. O ay laing magbinuang o magsamok-samok na mo din ni Crisanto. Kinira sila. Kiningi mo makuyog. Labi na ginasangboy. Hilong laging. Sangboy ka karon. Sugod ka ron. Mutahod ka na ni Iking, ha? Yano hula ni mong tiguang, ha? Agay bus. Uy. Sugod ka ron. Di ka na magbinuang ni Crisanto. Ayaw na siya hilabti. Aron di ka na sa mabunog. Pasir-asir ka ni Chris, pero ikaw na si mabunog. Anya, King. Salamat sa panahon. Crisanto, magkita gyapon ta. Adto na mi. Swerte ka. Kaya natripan kang Buskim daw. Sabay! Swerte ka. Sus. Sabay! Nanabas! Tala mo! Kukoy! Tikboy! Uy,
Maura to iyang tuyo. Gusto lang mo tanaw nimo. Unya, makig-ila-ila o makig-amigo nimo. Abi ba na ako kung sa'y tuyo ka na? Makatilaw gisla nina akong gunang away ako. Unsa man to si Kim Inko? Da, hari-hari na sa iskina. Diawas partinganan sa mga tricycle o mga tricycle sad. O apil na sad sa mga multicam. Kana sila sangboy, sagdilan ko nga magsangboy ko ang bataa. Ang bugiro man kayo na nakugod. Sayo naman kayo na nakumalitok ang sangboy. Kana sila si sangboy, maunay mga dispatcher, una kana si Kim, maunay makakwarta. Ano ka ha? Kung sa kayang tuyo ni mo? Mga una taing ko. Oh. Unsa man yung inasal manok? Init pa? Init kay ni Bunsoy. Giwat din na mo nga maluto. Bago gini nga haon. Ang tulog kang buok manok. Marawa. Liyog na sa boy. Ikaw nagtutok na ko. Karoon pagkakakita sa personal ni Robin Padilla. Utas manok ay. Hangtod karon Muskim. Wa pa gyud nimo matubag ang among pangutana. Kung sige tuyo nimo tong daot. Pero kung naging-amigo man kanya. May bawa na ninyo. Pagkakaplato sa boy. Ibutang mga inasal manok. Padaplin. Mura mo mong ilagang nagtapok na. Padaplin mo kay makuha ko plato. Padaplin mo ba? Ang gahi gid mo kuha. Ilabot na. Dero ko tayo. Uy! Saan mo kayo mo na? Ano sa man? Kaon! Patungo na ko ninyo mga o! Imo na sila, boss. Imo na. Paso na ko, koy. Pasa sa simong tagay, oy. Imo na samboy. Ganyan mo nagpaabot na ko eh. Ame. Tikboy. Imo na sunod ha. Patay na sila ko eh. Patay na sila. Kita nila ni tulo ni Buskim man eh. Karon Buskim. Masultihan ba minimo? Kami si Kokoy. Kung sa ayahay na mong trabaho. Sultihin namin mo. Magsugod na mo ugma og practice sa inyong trabaho. Ay, unsa laging trabaho, Buskim? Unsa man na, boss? Ano, boss? Magsugod na mo og practice. Kulon sa trabaho sa baltak. Baltak? Unsa ka ng baltak? Snatcher god? Wow! Mag-snatcher na, Daimy? Uminto na, Daimy? Crisanto? Chris? Sa man, hindi ka pa muhigda? Di ka pa matog? Naghinukto ka manggudinis gawa sa atong mansyon. Nagpaabot na ni mo ang hunor-hunor kayong karton ngayon mo higdaanan. Bitaw, kung sa pa imong ginuktukan? Gimingaw ko ni Papa. Crisanto. Gusto kong muantos minteryo. Ayaw na. Gabiin na kayo. Gabiin na. Kung gusto ka, kanang adlawan ka muduaw sa lubong sa imong amahan. Mingaw yun kaayo. Ay, Victor! Ay, muradam ko lang. Sa miagi mga adlaw sa itong kinabuhi. Pulos mga pangandoy. Magpakaroon ng nuntang duha nga mga kwartahan.
Apan ang tinuod. Grabe na ikingatong kalisod. Apan karon no? Tarawa na ko. Makatuo ka ba? Nga ingod ani na kadaghan na itong kwarta. Gusto ka gyud nga dili na to ideposito atong kwarta sa bangko. Tungod kay lami kay pamatingon og saksiyan ng pagtubo, pagdaghan sa itong kwarta. Huwag pagkanan kwarta, Roda. Huwag para. Gusto na ko nga tingbo ng tanan. Ipagguba na ito kinibati kaya na itong bahay. Huwag mo puli pagbarog dinhi ang labing matahom nga bahay dinhi na pita. Matumanagid unya ang ako pangandoy, Victor. Pero magbaton ka sab, ha? Magmatngon ka sab, magpantay ka. Usahir ba, mura ka nagwa. Hinumdumi nga delikado kikini nga ito negosyo. Nga balik ng uban diha nga. Isi-isi naman kaayo. Be, unsa may ilang mga paagi? Ay, maayos na nga kung giingon ni mo magbantay ka. Usap-usap, mausap ka ni akong isadyohang maayo. Kinahanglan niya may magkaungan sa kitang mga tinugyanan sa balaod. Kay mo abot kita ng panahon na. Tungod ka na kapatid, yun ha? Matod pa sa grupo, dali na nakong maabot ang pwesto nga tawag ko ng usas sa mga Ginoo sa droga. Well, what ay mahimo kung maabot yun ang punto nga maliniya ka sa uban nga tawag ko na og usa sa mga Ginoo. Ay, agoy, di mag-iapon ka makatuo, ani. Sige na. Ipos mo na ito kinitugwan. Oh, Victor. Nga to ka na. Oh, nga naman si Melin. Ano ba nga ito ka na? Huwag ka ba nabantayan nga nagkabatgon siya sa ito mga lihok? Oo. Ay, wawi. Nga nung makamatikod man. Ay, sige na. Tabang naghipos. Ay. Ikaw na hipos na. Pagdadagan. Dagdag ko tao. Ay, kuwang pala gina. Sa'yo silang nanglakaw si Mama o Papa? Sa'yo kaayo. Maghatod ko no silang duha ka inasal para sa birthday sa usa ka colonel sa kapulisan. Ay, sige na, kaon na. Kay kita lang gihapon na mag-uban sa inyong eskwelahan. Pirmi na lang ikaw mo'y akong kauban. Bisan din sa bahay, panagsano lang kami magkasulti o kauban sa pangaon sila sa Mama o Papa. Ay, sagdi na lang, God. Ni aman sa bitaw ko. Busy manggod kaayo silang duha. Paminaw na ako. Murag giswerte sila sa ilang negosyo. Wa naman gani ko suguan ni Mama nimo nga mamaylo sa iyang mga paryente kung tingbayad na sa kuryente ug tubig. Kung tingbayad na gani, tawgon man kung Mama nimo ug suguon pagbayad. Sayo pagani kay kumubayad. Dilit parehas ni adto nga langay kaayo. Diha ganito ipila to kay higayon nga giputlan tag kuryente. Pero karon, basta kaysa ako nabantayan, hayahay na ta. Hasta sudaan, lamian na kaayo. Diha gani higayon ka ni adto nga magampo pa si Mama mo. Nga doon na lang untay mangimbitar og birthday aron makakaon lang kuno siyag inasal og ubang lamian nga pagkaon. Pero karon tan-awa, mao na hinuon ang mo regalo sa mag-birthday. Parehas gud karon. Regalo sila duha ka inasal sa usa ka opisyal sa kapulisan nga nag-birthday. Ngano man ka? Naunsa ka? Emily. Gimingaw lang ko nila ni Mama o Papa. Kaniadto, pirmiming magtungan og kaon. Karon dili na. Emily. Unsa man dili lang negosyo nang. Hala, sige. Mamahuay na ta kay init na kayo ng adlaw. Inko, naitaw sa barong-barong. Uy. Naaduot. Si Kim.
Oy! Kung sa may ato ni mo, Kim? May buntag, Inkoy King. Bati kayo ang buntag. Kay gipanggutom ang duwas Krisanto. Mga bitaw, nga, ilan tamang duhag inasal manok. O di ay puso. Naisop din. Busog na kay mo ani. Si Chris, Inkoy King. Time pa. Sa di pa mo to ang akong laway na imong gida. Mahimo ba sultihan mo kami kung ngano ni? Wa nigi pasabot nga unsa ni, Inko. Di ba sa dautan? Kung ako sa katao, muhatag sa iyang isikataw. Inamigo lang ning ako, Kaya nagkamigo kay nagunta kagabi. Labi na si Chris. Di ba, Chris? Gikuwangan kung naminaw sa imong rason, Kim. Unsa man imong toyo? Okay. Niya ko. Aron tanyagan ako nindot kayong trabaho si Crisanto. Biya sa pagkabasurero, Chris. Biya dinhi sa basura. Doon ako ihatag ni mong trabaho. O sa maong trabaho, dali ka na kayo makakita ang kwarta. Sige. Usbo na ko, Chris. Biya dinhi sa langog. Biya dinhi sa baho. Biya ining dapita. Ning lugar nga mo'y labayanan sa tanang hugaw sa syudad. Bata ka pa kaayo, Chris. Daghan pang mga ugmay kasaad para nimo. Sa ingon ka bata ug kalinghod aning Crisanto. Muingon ka nga hatagan mo sa nindot ug hayahay nga trabaho. Kadaghan ng mga dagko ug mga bayo pag mga lawas. Nganong dili man sila ang imong tanyagan? Nganong kini man taong daot ug bata pag-ayo ang imong tanyagan? Tungod kay para sa mga bata ang mga trabaho, Inko Iking. Kaya pag-ingon, nga kumo kay ingon ini ka makaduluoy barog kini si Crisanto, maghuna-huna ka dayon nga di madaog ni Crisanto ang trabaho nga ihatag ko niya. Tungod kay naibaw kayo ko nga madaog kini ni Chris ug tawhay ra kaayo alang ni Crisanto. Unsa man ang trabaho? Trabaho nga hasta kain ko mao asap sa imong pagkabasurero. Dako ang makita ni Crisanto. Nah, unya na taan ang imong pangutanan ko. Paminaw noon na ato si Crisanto kung musugot ba siya sa kong gitanyag niya. Unsa man, Chris? Musugot ka? Kung musugot ka, karon dayon. Danon ta ka. Kadiyo. Niya. Aron gid mo mutuo nga di ni binuang ang ako. Aron mo mutuo nga wa ko magbinuang ninyo. Binlan ka na ako og kwarta, Inko. Dawatan niyo. 1,000 niyo. Pila nakakaadlaw sa iyong pagpapasura nga makakita mo ko sa 1,000. Dili lalim, no? Pero na 1,000. Dawatan ni, Inko Iking. Dong Chris, dawato na ako. Dawata, Inko. Kana. Inko Iking, Kung buot huna-hunaon, kang Crisanto kining usa ka libo, Kim, ug dili ni ako. Gidawat na ko ni kay iya ni Crisanto. Ada, Chris. Mukuyog ko niya, Inko. Tana? Anto na mi, Inko Iking. Unsa magyud ka ng trabaho, Niya ko din magpuyo. Sige, dali, suod, Chris. Mag-unsam ta din, Kinahanglan maligo ka una. Kumani mo kaligo,
Magkuyog na sabta. Aron palitan ka na kong bagong sinina. Kaya lang mag-ilis ka og bagong sinina. Kaya lang gwapo kang tanaon sa imong trabaho. Paiban nyo. So dito, aron maligo. Umani mo kaligo, isulog lang unang balik na imong isulog karon. Adto lang ka mag-ilis og bagong sinina dito sa tindahan. Sige, kaligo, Chris. Gamay na lagkuwang. Gamay na lagkuwang. Kini. Matara. Ang ngayon kakainin ni Chris. Isugod. Nay, isugod siya na ng fitting room. O kung gusto ka rin ni mo ng t-shirt o kining purol, palitan di kang tuok-buk ini. Tulo-tulo. Tuok ka t-shirt o tuok ka purol. Sige, lakaw na. Isugod na dito. Sige na. Gamay lang yung kuha. Gamay lang yung kuwang. Uy, grabe din mo kagwapo, Chris. Basta ninot kag isunog. Ang ngayon ka kayo. Kagwapo. Grabe kagwapos kong amigo. Bago pag sapatos. Ang ngayon ka kayo. Naibasurahan, no? Labay ng hugaw. Gisiyon ni mong isunog. Katong isunog ni mo ganina. Asan sinilas ni mo nga kabitag alambre. Ilabay na. Chris, kanong ka ba? Ilabay na. Din ako ni ilabay. Ano naman ni mo na ilabay? Nasugod karon, pulos naman mga nindot o bago na imong ipanulog. Kita na. Manuta di as plaza. Manuta na katingaling siya itong buhaton din sa plaza. Doon na kay praktisan din eh. Kailan ka ng unahan? Kanang nagdagandagan libot sa circle aning plaza. Sila ka na si Samboy, si Tikboy, si Kokoy o mga kauban. Inigabutan na nila din sa atong tungod. Kinahanglan muuban ka sa bilag dagan tuyok din sa plaza. Unsa magi akong trabaho, Kim? Nganong magdagandagan man ko? Nganong magpractice man kog dagan? Nindot ang imong pangutana, Chris. Pero unya ka lang nakutuganan kung mabansay-bansay ka na. O sila si Samboy. Pagkakaroon, ayaw na kabalaki kung asa ka o kwarta. Hatagan ka na kung kwarta kada adlaw. Gawas sa itong 1,000 kang gihatag ni mo, kada adlaw doon na kay allowance na ko. Sabot ka? Sa kung nag-iingon ni mo, biya nas pagpamasura. Kay mag-practice ka na. Mag-practice ka na daan sa hayahay kay ni mong trabaho. Nasa si Samboy. Kapila na mo magkatuyok. Kapila na. Basta kadaghan naman to. Very good. Mahuwi na mo. Singot kayo mo da. Dahil tagsa-tagsa ninyo kagagmayng tuwalya. Panarapo mo sa inyo mga singot. Ambe, Boss Kim. Pagtagsa mo na. Abi ako, Bi. Samboy! Boss Kim. Huwag kawan mo tanaw ni Chris. Ha? Yes, Chris, Kita na ko eh. Pero, usam na siya. Artista na siya, kaya ako gintanahon. Ang burukin to ngayon, ha? Kinahanglang amigo ni mo si Chris. Kay kauban na mo sa inyong trabaho. Sige, lamanuha si Chris. Samboy. Lamanuha ba? May gulo ta? Lamanuha sa si Samboy, Chris. Kana, Yo! Buutan sa ako mga amigo, oy! Ano? Inom mong tubig. Okay, daganasan mo. Nangigayon na, kinahanglan pakit-on ko ninyo sa kakusog yung mudagan, ha? Mutuyok mo din sa plaza. Kung kinsa mag-una ninyo, may premyo na madawat gikan ako. Doon ay first, second, o third, okay? Boss! Amin lang daan ang first, boss, be. Sigurado mong kung ako manghawad, ani? Kinilang mga naunga, kini? Hindi sila magsilbi na kung sa lumbadagan, eh.
Labi na ning daot. Ipakita kung sa kakagusog mo dagan Samboy. Ay, linya, paglinya mo. Linya, ulit niya pagkati. O, kana. Linya. Panukada mo. O, sige. Ready? On your mark! Boss, ambil na daan ang premyo, boss. Ambil na daan lagi. Get set! Go! Pataganon, pagdutoy. Magsilbi ka mo na ko doon. Kusog mo dagat si Samboy. Naguna si Samboy. Layo kay biya yung magkauban. O si Chris. Mo'y labing uwahi. Layo kay biya. Di ni magsilbi si Crisanto. Kusog yung tilod kay mo dagat si Samboy. Gamit ka ni para. Bisan mo takalayo si Chris. Nagastunga-tunga sila si Samboy pero si Chris. Pagmahay na ako. Namipilib na yun ko aning pat. Uy. Kalit na, may kusog si Crisanto. Hala. Dula kayo si Chris nila ni Samboy. Buanga. Wala. Naapsan ni Chris nila si Tikboy ug Kukoy. Ug dula na si Chris ni Samboy. Wala. Naksa na yun ni Chris ni Samboy. Naguna na si Chris ni Samboy. Crisanto! Minaog si Chris! Si Crisanto ang minaog! Kuya, sugam dagay daw tayo. Kuya, kusok mo dagat si Chris. Napsan niya si Samboy. Kaya naalihan man ko. Huwag pa rin ko mailin itong babae. Makapas ka rin dautan ako. Wagin ko, kakita nga may nag-ali ni mo, Samboy. Rebansin ko. Kami lang doon si daot. Dali, Crisanto, dali. Doon na ko. Yan yung premyo. Yan na. Rebansin lang ako namin, boss. Kami si daot. Pagpuyo niya, Samboy. Mo rebansin bitaw mo. Pero dili sa plaza. Sige. Asa man, boss? Nagtos baybayon. Mag-usap mong lumba. Nagtos baybayon. Good morning, sir. Oy. Good morning. Yes. Good morning. Unsa man ni mga bata, sir? Mga athletes. Coach ka, sir? Teacher pa yun. Mo ba, sir? Sige, sir. Paringuhagin mo mga bata, ha? Dali na kayo nailan ang pulis, no? Okay. Basta, Boss Kim. Rebansin mi si daot. Atos ba yun? Pero, ambi ako premyo, be. Huwag na, Samboy. Kumusta, Fari? Kumusta, amo? Diin ka man. Nung kinakuha mo kabalita ni mo na. Dito ko sa Manila. Palamig-lamig. Pero, may kayuhan dito. Mumibalik ko din sa ato. Usay ako trabaho, amo. Luna, nindot ang ihatag ko ni mong trabaho, Fari. Di ka magbahay din eh. Balik ko na siya, Victor. Lingkod, Franny. Nagkaida na ba kamo sa kong waswit? Wapa, boss. Hello, ma'am. Si Roda ko. Franny, ma'am. Lingkod, Franny. Unsa tong imong gingon ka kaniha nga nagpalamig-lamig ka dito sa Manila? Unsa ba naingnan? Unsa ba rason? Unsa ba hinungdan sa imong pagpalamig-lamig dito sa Manila? Nahibaw na kung dili ka na makalitan sa kong batasan nga mag-ukit-ukit. Ukit-ukiton kayo ang mga informasyon, Fanny. Nindot masab na ba nga mahibawaan na itong daan ba? Nahibawan mo ko daan ni mo, boss. Ingon magigana. Daan ako nahibawan ni mo nga mauna ang imong batasan. Nga naman, Fanny.
Karon para ba may magkailan ni ma'am da? Boss, okay na ba siyang makabati? Seryoso ang hinungdan? Parehas ko na itong... ay, katong gisugo ko ni mo ug kaduha. Roda? Nahibaw man ko ato, Franny. Nahibaw na ka, ma'am? Nahibaw ba siya, Victor? Nga pulos na utangan nato katong duha nga imong kipapatay ni Franny? Nahibaw ko, ma'am, uy. Ay, gisamukan lagi kayo na ko si Boss Victor nga gisigahan mo og paningil. Maong gisugo ko nga patyon tunduha. Wa man sa tinibog. Gipatay na ko. Gibayaran ka sa bayaran ko, Anto, Franny. Gibayaran lagi, pero asgang gamaya rasab. Pirti sa kaya kang muda og hangyo, boss. Hibaw di ka to, ma'am? Buwad putput ug buwad camping nga barato na kaayo gihangyo pa gyud nimo. Wala gyud ka mo ingon nga ipaliho lang ko, Franny. Thank you lang ako ni ha. Okay na dinis, ma'am, boss. Balik-balik ko na ito katong gingon ni mo nga mao'y hinungdan niya miyad ito Manila. Kasi man itong imong gihari o tagadin mo sab to. Tagadin hirasab. Nagpuyo sa lungsod nga sunod aning syudad. Ka-live-in sa akong nauyab-uyab. Saon nga naktuhan maming duha nga ako mo'y nanuong silang bay sa ilang gipuyan. Giloba na lang nako. Kagrabe sab nimo. Ikaw pa nangapit sa iyang ka-live-in? O ikaw pa'y naagrabyado kay mo magkipatay? Ma'am Roda, kung nga pa nakutubuhata, ako ba yung patyon? Patay na unta ko karon. Wa na unta ta magkaila karon. Kano sa makaran nahitabo, Friday? Kano sa makaran nahitabo? Baguhay pagid, boss. Wa pa'y tuig. Mga 4 o 5 pa kabuan. Bago pag yun ay. Tunganay ko stinoon. Nagtapaw kayong tuhuan ang imong gingon niya way ayos ba nila. Mawibalik ka din sa ato. Tugan sa tinuod, Friday. Bitaw, boss. Tuganan talangkas tinuod. Kaniad to pag yun nga, amo ka na nako. Ang tinuod yun, gilumsa na ko sa kanal ang bunguton nga tig pa 5-6. Patay? Patay. Giduot ka na kong naus lapo. Gikabayaan ako. Bisa giyon sa ni kapakapa, wa yun sinahimo, boss. Hantod nga, wa na mulihok. Gikuha pa na kong kwarta siyang bag. Nagkarating ganito na singil. Kay, nagsumbagay mang kwarta siyang gamayng bag. Unsa pa, kaya mo gigamit pagbalik des ato, boss. Waag plite sa aeroplano, napay na bilin gamay. Di pa na marhot na mo sa 2 ka buwan. Anong imo man sa tong gipatay? Naga 5-6 day ka to niya. Gisamukan ka nga nagsigig paningili mo. Ay, dili ako'y nakautang si Indian, ma'am. Ang akong partner, good, mao'y nakautang. Magkabayad sa kada paningil, pero nagkamatikod man ko sa bungoton nga naibog mang Lisa. Magsige magpangidhat ni Lisa. O nagbubayas Lisa. Inigdawat sa Indian, apilon man niya pislit-pislit ang kamot Lisa. Nakakita man ko kigayon, gipatay ko dayon. Impas utang. Buwang nga bito ning akong kinabuhi, boss, oy. Lingaw kay ko. May dagway na si Lisa. Napoy dagway, ma'am. Sexy sa?
Oh, sexy, uy. Parehas good ni mo, ma'am. Ay, hilom di Franny, oy. Boss amo, unsay akong trabaho. Naway ka, Kokoy! Paspasin pa, boy! Oh, layo na kasi si Samboy yung Crisanto! Kusugin kayo magtagan si Chris. Gamit yun yung bata. Gamit yun si Crisanto. Paspasin pa, Samboy! Usaman, Samboy! Wala na ikusto ka rin mong dagan! Grabe! Grabe ka tayo, Crisanto! Oh! Ikaw kaya mo'y naguna! Nagsulong si Samboy ni mo! Pero, huwag yun siya magkapas! Pagsa na, Samboy! Samboy! Suya kay ko ni mo daot! Samboy! Lagot kay ko ni mo daot ka! Sige! Kinep! Oh! Nganong mihunay magkasaboy? Oh. Ha? Sige! Buskim! Badlungan sa Chris, Buskim! Sakit ka na yung puspos! Oh, Chris! Ambil na imong puspos! Ay, nagilabti! Pori ning kaluwas na ako! Ako ni! Og dili inyo! Mura kini ang makalaban ako! O saman! Gusto mong trabaho? O dili? Kamo, boy! Kokoy! Gusto mong trabaho o dili? Gusto man. Samboy! Samboy! Ako gusto kay ko, boss. Di nagod ko mamasura, boss. Gusto mong trabaho? Mong pagbinatiay mo? Pag-amiguhay ka mo? Kay usara ka mo kag grupo! Sa laktod, tabla mo nga managsuod. Busa pag-igsuunay ka mo. Kamo mo maglabanay kung doon ay daog-daog ninyo. Dili kay unayon na ninyong daog-daog ang usa ninyo. Kay nagsalig ka lang Samboy, gadako ka og daot si Crisanto. Pero, di man sad kakaataka ni Chris. Kinaman siya punal. Naman siya puspos. Mao man ay mo laban niya. Mao man ay mo luwas niya. Natural ba na? Tanawa na ko ninyo si Chris. O saman, maging amiguhay ka na ni Chris, Samboy. Pero may problema kayo. Kaya sila si Kokoy, sila si Boy, andaman nga maging amigo ni Crisanto. Sakit ka mo buno si Chris, oy. Migon lang ni. Samboy! Ako, amigo, good. Gawas nga amigo, magsuon mong kanan. Magsuon, good. Sige, paginaksanay mo. Sige, magagsanay ta. Managsuon naman ta. Samboy! Gaksa si Crisanto. Oh, lakos mo lang ka. Lakos, good. Igsuon man ka ta. Kanang inigsuon nga gakos. Tinudunay nga gaksanay sa managsuon. Tinudan na bitaw ako, Chris. Mawal pa, oh. Mamatay pa ko karon dayon. Basta tinuod din ako, Sam, pasaylo ako, ha? Pasaylo asab ko, Chris. Ni, kakson ta ka. Igsuon na ta, ha? Pero tahura ako ninyo, ha? Kaya ako'y may magguwang ninyo. Oo, Samboy. Yay! Grughag! Baskim, teka. Unsa man ang grughab? Wala sabot! Kaya kung mag-ako sa grupo mo na kitawag Grughab! Sige. Sige na! Grughab, ha? Grughab ta! Grughab! Grughab! Yeah! Maranay mong trabaho, Franny. Ganahan kasi mong trabaho, Franny? Oh, ganahan kay ko, boss, oy. Lamiak ha aning... lamiak ha aning trabaho, oy. Ma'am? Oh, Franny. Lamig kaayo. Ipatawag ka na yun ako, Franny. Kinahanglang ready ka pirmi, ha? Ready ka pirmi, ha? Franny, ha? Oo, kayo, ma'am. Ready kay ko pirmi. Boss, amo, ato na ko. Okay. Ihatol ka na ko sa ubos. Thank you.
Bye, Ma'am Roda. Bye, Franny! Karon, niya na kita sa importante kayong bahin sa inyong trabaho. Kung magmatngon lang mo, kung magbantay lang mo, kung siguro lang yun ninyo nga di makamatngon ang bisan kinsang tao nga inyong duulon. Anong duulon man na mo, Buskim? Kuto ninyo ang pitaka sa ilang bulsa. Kung mababay, ablihan ninyo ang ilang bag o kuto ng kwarta sa sulod sa bag. Gawas ana ang baltak, ang pag-isnats, isnatson ang relo, alahas sa dughan o sa pulso. O dinhi, ani na magamit ang kakusog sa inyong dagan. Tuod kay human nyo kini mabuhat, kinahanglang mo dagan yun mo, aron di mo madakpan sa kapulisan. O dinhi, ikaw, mo number 1, Crisanto. Tuod kay ikaw mo'y kinakusgan nga mudagan. Kadungog ka, Chris. Believe namin mo. Ikaw mo'y hawd ng kusog nga mudagan. Chris, Gusto na kong klarohon kung unsay among trabaho. Mangutana naman ang ako ninyo kung doon na baka mo ipangutana. Apan naunhan ako ni mo, Chris. Mga minahal, o mga pinalangga kay na akong mga bata. Di man ako usa ka babae, di man ako usa ka inahan. Apan, sama na, nga hinukad kamo, gikan gyud sa akong ginhawaan. O kay sama man sa hinukad kamo, gikan sa akong ginhawaan, tug-anan ko kamo sa tinuod nga ang hayahay kayo ninyong trabaho, mao ang pagpanguot o pagpanglabni. Pagpangbaltak. Lamia na trabaho asa? Dugay na ko nagplano nga makatrabaho kayong hunani. Boss Kim, o karon, natuman na gid nga nahimo na kong mangunguot og snatcher. Chris, ganahan ka sa itong trabaho, no? Nindot ka sa? Chris? Chris, asa man ka? Chris! Asa mo to, Chris? Ambot? Chris! Asa mo to siya? Ambot lang, Boss Kim. Diyon sa mga mo, Samboy? Wa man. Ako lang siya gipangutan na kung ganahan ba siya sa among trabaho. Dibalik siya. Buskim, dibalik. Buskim. Nag-ili siya siyang gisulo, Buskim. Gibalik na gisulo bang yung mga sinina nga gisiun. Ano man na? Unsa ba nang gibit-bit ni mong putos? Ang mga pinalit ni Manako. Chris! Pasensya palihaw. Di ko mo trabaho. Chris! Chris! Asa mo kay? Chris! Chris! Laaya ni Chris, oy! Ayaw, Chris! Chris! Oy! Chris! Chris, balik din ba? Chris! Wa na, ilakaw na gid. Puang na gid eh. Karon na noon nga nakikamigo na ko niya. Karon na noon nga gilan na ko siya nagsuon. Sige. Ay, Kalim kinaunan ninyo si Chris. Ako rin may baw niya. O saman, gusto mong mupadayon? O musunod mo ni Chris? di oy. Bahala siya. Basta ako, gusto ko mo padayon. Ako sa. May sab, padayon mi. Ano guning trabaho, Boss Kim? Ya, magsugod na ta, Boss Kim? Kinahanglan, magbansay-bansay una mo. Liya ka naman lagi. Crisanto? Doon ako'y nahibudngan tungod sa akong nakita nimo. Nganong ang gisiun naman sa pangimong gisulog? Ang gubaon na sa nga sinilas ang imong gisulog. Ngano ba niya? Unsa ipasabot ini, Chris? Mao ba? Ingon day ana. Mao dang gipagiw na niya kung kusog ba mong mudagan. Kaya ang inyo dang trabaho ingon day ana.
Himuon mo niyang snatcher ug mangungot. Mubalik lang sa din. Ulilisihon ko siya. Salamat, Crisanto. Bisan ingon ni ka makaluluoy nga atong kahimtang o kinabuhi. Pero, giampingan mo yun na dili mabulitan o giyawan ng kahugaw ang mahugaw na kay natong panginabuhi. Mahugaw man to dis mga mata sa mga maot nga katilingban apan malinis kini sa mata sa Ginoong Dios. Maayo nga gibalik nimo ang iyang mga pinalit. Magluto na ko para sa atong panihapon, Inko Iking. Umani mo panghugas diha, mga tugtag sayo, Chris. Inko Iking. Kadiyos sa. Niya'y taong nagpaingon din sa atong barong-barong. Kinsa man, Inko? Magabi! Kim! Magabi niya! Chris, niya ko! Kaya ko tuyo doon! Ingo Iking, mananghid ko nimo nga makisulti ko ni Crisanto. Nagtuo biyag kung tinarong kayo ang imong tuyo ni Crisanto. Pagsulti mong dua, kay musuod ko sa barong-barong. Sa tono sinultihan, Ingo Iking, murag, nahibaw na siya. Usa ba na? Chris, usa na? Ang uban ni mong mga pinalit. Niyang tanan ni mong hinatag. Giasab ka itong imong usa ka libo, Kim. Gisabutan na namong Chris nga ipang-ulit namo kining tanan. Ayaw. Diyan na ninyo. Di naman sa kong dawat, anak. Ako na lang nahatag ninyo. Nimo, Chris. Kasi ko nang ihatag nimo. Chris, naibaw ko nga lahi ka kayong pagkabata. Tuwag kininag kong tao na nang imuna huna. Talagsaon kang pagkabata. Mo nung gibuhat. Aron suklian sab na kung ipakita ni mong kaayo. Wag ko magkinalag sukli, Chris. Ang kinuod ba ya nga mianhigyon ko nimo aron sa laing higayon, hangyoon ka na ako. Mupadahin ka sa ato na sugdan. Tuloy, anugon. Bili ko. Bili ko. Maroon akong tuyo nimo. Klaro na yun kayo. Ang kanimo balibad na ako. Klaro. Away question. Away kaso. Sige, maroon akong tuyo. Pero palihog lang. Ha, Chris? Kinasing-kasing na akong ipamalit o gihatag ka ng tanan dianin mo, Chris. Bawa nga, ayaw na ibalik na rin ako. Kay dili o di yun mahitabo nga dawato na ko na pagbalik. Sige. Kim. Unsain ko, Iking? Dawatan yung usa ka libo. Inyo lagi na. Di na ako Inyo ka na ni Chris. Alin ako, Chris? Wa na tayo sa ini. Di man na dawaton. Ato na sa ning taguan. Pero sa laing bahin, salamat kayo nimo. Gibalibaran yun nimo si Kim sa laing kayon. Ayaw na pagkinoktok. Dana, mga tuog na ta. Gabiin namang ni Pauli. Daghan ko gibisitahan. Miuna na kong kaon. Makaon ka, kaya anda mo na akong lamisa. Kumana ko kaon. Mairag yung wak ka na kuwat, ha? Kaya alkansi unta ko nimo. Nasa naman imong lakaw, ha? Istorya tagto sa sod. Ha? Kanindot, God! Ayahay na taan na? Nakaingon ko, mao na kini ang klaro kay pangwarta. Nahibaw ko ta, unsa kakusog ang drugas rong panahon na. Unya,
Kanasama ko na ka magsugod og tulak. Aw, yun dayon. Mao nga, anhin na ta magpabilin. Di na ta mamalik o Manila. Balik ka dito? Tabangan kagog ihaw sa ISIS. Pasin sakop sa ISIS ka to imong gilungsan sa kanal dito sa Manila. Huy, sa imong ginuktukan? Kumusta na kas Crisanto, no? Iskot-iskot mong kas anak sa imong karibal ka ni Adto. Ikaw nagitag-iyan ako. Tigitag kita magtago-tago. Busa kalinti si Crisanto. Kung misulti pagpulis katong bataa, kadagan na sa mga pulis nga atong gikasukat. Kung na-wanted pa tao, gisikot na taoy. Tuog na taoy. Adto na ko. Kiss ko, B. Hinuon. Ibaw ka naman kung sa kadelikadong sudlan ni mong trabaho. Basta amping lang cute, ha? Kung dili pa kumaayo, anak, hagbay na ko na bagas. Adto na ko Murag mauna ng taksiya. Hi! Uy! Sakay na! Larga na dong. Ikaw ram lagi, ma'am. Nga naman, dili ka gusto nga ako rang usa o kauban ta ka? Franny? Ma'am? Ayok mamang diyo. I-check-in tayon ko. Kaya kinapindam ako ni mo. Kagahapon pa kong naglungot-lungot ni mo. Bye. Ay, tanaw, bay. Ati manan ng taxi diha, mabangga ta. Abayan ako rin mong zippers and garsones. Gahi. Ikaw na lang ang blimi. Nabihan mo, ma'am. Uy, sige na. Hubuan na yung garsones. Bebe, ako na lang ang bubi. Ako na lang ang ubo. Wow! Kamacho na ni mo, Fran. Tepa. Hubuan ako na ako gisaloob. Hubuan ako na ako gisaloob. Ano yan? Tanawa ko. Tanawa na yan ko. Wow. Sige ka na. Sexy din. Biragod, babe. Saban niyo. Naman tayo. Maligot ang duha. Sabunan ka na gawa. Ganahan ko, anak, Franny. Kay sabunan kasabna ko. Ganahan sa ko, anak. Franny, kisay mas sexy naman ni Lisa. Franny? Pinaka-sexy. Hindi ito paminaw ni mo. Ay. Kamalino kasi. Isay pa yun. Masamot na git ka ni Dot, Franny. Franny. Dili na ko kagon. Franny.
Okay na. Bantay kay atong sirhan. Ay, Ikaw man naginikuha na ako pa. gitaw ko na ako sterya. Nga ako'y makuha ni mo. Doon ako'y yadto doon na diha sa iyong skulahan. Maong gihapit na ka. Haan man tayo si Mama. Doon na sa importanteng lakaw. Nagbuwag-buwag minuha ang paningkamot o paninguha aron mahuwaas ta nga atong kahibtag karon milin. Marantawan ako kaniha anak. Nagkatawa ang imo mga classmates pero pidug nga lang ilang katawa diyang nagkaduol na kining atong sakiran. Doon na ba sa gisulti ni mo? O sa walang gisulti? Ingon sila, miabot na kuno ang atong bao. Oh. Pa, nganong gipahunong man nimo ang atong bao, Papa Vic? Doon ako ipangutana ni mo. Unsa man? About sa school? Ako gyapon ang heist pa. Gusto ka nga may bag-utang auto? Okay naman ko aning bao Gusto pa. ka ba lagi og brand new nga auto? Kuna Gusto ka nga bago og lindot na niya kitagbay? Milin, gusto ka ba nga magpuyo tag bago og lindot kay bay? Nindot naman ang atong bahay pa, Victor. Gusto ka ba lagi bago? Tumag ako! Kuna Okay. Naanadete kang kwarta pa, Victor? Tungod sa paningkamot o paninguha, naana kita'y daghang kwarta. Tiinggikan. But, sa kinagmay natong negosyo, anak. Sa kinagmay natong negosyo. Tungod, ani. Madato na kita, Milin. Madato? Oo. Unsa di ay inyong negosyo ni Mama Rhoda di ay? Papa Victor, Bisan sa tanang tao, nagamong mahuna-huna ang negosyo, Belen. Kiling tanan, tibanig yun, Milen. Para ragyod sa imong kaugmaon, nga mo'y bugtong namong anak. salamat sa inyong pagmahal na ako pa, Victor. Salamat kaayo ninyo ni Mama Rhoda. Agwantahan lang una kining atong bao. Magpalit kitag matahumog bagong sakinan. Pila may gusto ni mong sakinan? Ha? Oo. Pila lagi imong gusto? Graan ni Papa, Daray mo si Carillo. Ambi. No. Ako'y mapasodi ng sigarilyo. Tinis imong baba. Lighter. Dara. Ako'y dakot ining tumoy. Matsuha gini mo, oy. Ugdo kay kagdukan. Dako kay kag braso. Ikaw ba? Maltito kay ka, ha? Imo lang yung lipato ng akong bana. Kung dili ka di siya mutanaw ni mo, mukalit ka nagpasiplat sa akong paa. Nindot magod kayo ka. Hamis. Puti. Unya hustos gidakon. Imo man sang tuyoon nga malukot ang nipis ni mong shorts. Aron mura nagpanting tanaw ng imong shorts. Tuyoon man sa nimo nga
mubarog ka aron makalingi ko sa porma kayo nimong luyo. Ang og di ko mugara nga pilit ka makimutan-aw na ako sa kulawas. Well, gapon pala nga wa na ko mahimutang. Diyang may biya ka sa amo. Nagsige na ko kuna-una ni mo, Franny. Makalit ako kinoktok kay nag-imagine ni mo. Og ni anak yung pagkagabi misamot na kay nagdamko ko ni mo. Nga nagromansa ko na tang duha. Pero kariyot lang, kariyot. Unsa man ni. Kausa lang ni. Karon lang ning higayon na. Human ani. Wa na mo sunod. Sumbagot tanon ka, buray imo. Kabuhan ako musukot ko no, nga mao ni una o katapusan nato. Karon na noon nga, nahibawa na ako nga, lupik pa ni mo'y toro. Toro! Nganong imo maning gibuhat? Hibaw man ko nga mao ni imong kinaham. Kanang dunay bana. Si Lisa bitaw? Tarong og tubag. Nganong gibuhat man nimo? Sapit na kay si Victor, oy. Nya, nagbusiyad ng tiyal. Nya, ganahan ko, anak. Ikaw, gido. Ay, kung nakita pa lang tani itong una, nga doon ipapatay si Victor nimo, awa na. Kiuyap ka na ako. Magamping lang ta. Amping tagmayo. Bawar bakos kinayang Victor. Ipagaling kitang duwas makina kung may bawo na siya. Oh, mag-amping yun. O niya? Oh, kapit na ko nimo. O kapit ka na sab na ako. Dali, Oh, mahilos ka, ibutang ko ng sigarilyo. Mahilos ka. Nga nakit ka ako. Masamot man akong gana kung mahanggap na ako ang ginawa ni mo nga may paho sa sigarilyo. Hala ka, makakancer pa ng sigarilyo. Dili ka ako makancer ni mo, Franny? Cancer? Niya ay cancer, Hindi ka na. Kana. Ay, grabihan ni mo, Franny. Uy, grabihan niya mo. Ay, Franny. Dili ka nagkikay ka. Di parehas ni Victor. At tunog siyam-siyam. Hi! Saan yung pultahan? Kusmat ba ni mo? O sa resulta? Nakita, Miss Franny. Gihatag na akong epektos. Nahibaw na siya pilay atong kobraho niya. O bahala na siya sa pagpaganansya na atong 2 kilo. Human na mag-total. Buwag-buwag dahil mi. Wala ko may bahog asa siya. Basta may una kong lakaw. Nag-shopping ko sa mall. Unya, nagkaapot mi sa 2 kainahan sa mga classmates ni Milen. Misod big fast food. Nagbalita ay. Pero, ako maoy center of attraction. Kinamatik din man day nilang namungingi kong mga alahas. Gilibre na ko sila. Then, nagbuwag-buwag mi. Then, nianak ko sa ato. Di ba ka oras kapin nga di good makuntak ang imong cellphone? Tukaan stinood, ha? Tukaan stinood! Nakasak na naguruna! Victor! Ikaw sa kaduhap ko niyong buhati nini! Swerte lang ka ng layas itong imong mga lagi. Karon tubag ako! Diin ka mong duha si Franny! Nahibaw ko sa imong gibati. Pero sa'yo ba kayo nang naas imo na una, Victor? Wako malimot nga nagkasako nimo sa kaduha ka higayol. Wako malimot nga kaduhasap ko nimo pa sa ilo, O gihatagan ko nimo kaduha ka higayol.
Ug gusto ko malimot nga last na lang tong ikaduha ni mo pagpasaylo na ako. Kay kung magbuhat pa kong ikatulo, sigurado na kung di ko ni mo pasayloon. Kay imo naman kikumpatyol. Unya, mabuhat pag yung kong ikatulong sa? Ay, bawbi ako ni Victor nga di ko kamot-ew-tiaw. Bitaw, 5 kapin ka oras nga di ko makontak kay nalowbat ko. Naliban ko charge sa kong cellphone. Ug ang lain akong cellphone habilin, kay ako nalimtan tungod sa akong pagdali-dali ganina. Tara akong bago. Naay kwartaan na. Kay nakita sa misalaing tulak. Duha silang may bayad na ako. Mga 5 ka oras kapin nga dito ko sa gawas. Kuang kalkyo. Magkwinta ta. Naulian ka na? Wala ka masuko. Wala. Sige na. Ang calculator. I love you, Victor. Sige na. Victor mo! O lagi. I love you. I love you. Oh? Nag-ingon si Papa ni mo? Unang tiriya, ingon siya nga magpalit ko na og bagong sakyanan og baghoon ang tagning atong bay ng tiriya. Ay, oo. Kaysa akong tanaw ron, kwartahan naman kaay sila sa Papa o Mama ni mo. Uy, unsa naman sa naimong gitanaw sa kalendaryo? Ha? Husto. Doon naman sabdi ay ang Sabado. Muanhin na sabang iyang amigo. Nang tiriya ay Niya naman sab sa Sabado si Crisanto. maayo ang taon niya sa Sabado. Dili na daot si Crisanto, no? Mitambok na ang ta siya, no? Ay, mahimuot gyud ko nimong bataa ka, oy. Mura na gyud kag dako. Humanatanan. Dunay tag sa kagramo, dunay tag 3 kagramo, dunay sa tag 5 kagramo. Pila tanan? Imo na kwenta? Hindi Ni ang kwintada. Be, ambe. Tanawag maayo. Mukwinta sab kag imo. Kung may sayop ko usbala. Kay mao problem atong pagsukod. Nya malkansita, kafaet. Oh, okay man eh. Gusto man eh. O nya, nakita ni mga atong ginansya. Dako taginansya. Di kami still pahinumduman, Franny. Unsa ka kuyaw kining atong gisudlan? Ay, maurabad gihapon sa kong kwinta-kwinta. Kung manulis ta, kung madakpan ta, mapriso. Kung musokol, naragihapon sa priso ug patay. Pero, kung patiunon pa ko, ug dakupunon pa gyud ko, ay kaniadto raw ta. Patay na ko o nadakpan ako. Pero waman. Gawas nun man ang gihapon ko. Oh. Iso nang butang sa bags sa mall. Isagol nas mga nilata. Shampoo, kape o mga sabon. Para dismulaw ba nga gikan ko sa mall. Kiandam na nako. Ako na ni ipang sword. Usay dakway usay barog sa asawa si mo amo. Kamu mo kinakita ganiha. Da! Batik kay naoy. Di pares ni mo nga may pagka-aramina gamay ba? Ang aramina kaniadto ha. Grabe kanindot aramina sa bata-bata pa to eh. Parehas gyud kaniya. Tarong ba? Hoy. Tarong ko. Unsa siya ka sexy? Da, sus. Murag sakong binandahan. Layo ra kini mo nga murag aramina gyud oy. Pero time para god. Ano nangutaan naman ka? Nangutaan na lang. Kay mutirador ka baya bisag koko.
ayaw gyud kog binuangi ha. Kipabuton ko gyud ang granada sud sa imong punsyuhan. Bless ko pa, ma. Lingkod mo, Tria. Dali, Melin. Tupad. Namong mama ni mo. Kumusta ang school? So far, so good. Good. Nganong ipatawag man minimo pa, Victor? Melin, nahinumdum ka pa adtong akong giistorya ni mo nga mupuyo tag matahom o bagong bay? Oh, atong the other day pa, Victor. Okay. Ugma dayon, temporaryo kitang mubalhin o kapuyan. Ha? Temporary na tong biyaan kini nga tong bahay. Gubuon kini siya, kaya tong pailisan og matahom og bag-o na tong bahay. Ha? Ay, mahinayon yun di ay, sir. Terya, mahinayon. Ugma, temporary ta mo biya ining baya. Mobalik ta din kung mahuman na ang bag-o natong bahay. Ay, hala, uy, tinuod yun ay katong imong gisulti na ako, Milin. Maglakaw, Miss Mama ni Mulin. Mag-meeting mi sa architect o engineer nga maoy mo construct sa bago na itong bahay. Tria. Sir. Ikaw na mahibaw ni Milin ngadto sa eskulahan. Oo, sir. Tana, Ruda. Babay, anak. Oh, naghinukto ka man, Milin. Kuan? Uy, naunsa ka man? Dili mahimo nga sa Sunday na lang ta mo biya din Sunday? Oh, dili mahimo. Ikasabot ang tanan nga ugma gyud dayon temporary kitang mobiya dinhi. Aron kasugdan dayon ang trabaho. Ngano sa Sunday man ang imong gusto? Sulti, uy. Nganong Sunday man? Ay, basin magpahibaw pa siya sa mga higala din him. Ay, di na mistel. Mamalik man bitaw da dinhi kung mahuman ang bag-o na tong bay. Sige, tana Victor. Sige, ato na mi. Ay, nakasabot ko, Milin. Nakasabot ko. Mayo ka di kinakakita kong alibay. Sa sunod, magmatngon ka, ha? Kasi si Crisanto unyang mahungawan kay masuko sila sa papa o mama ni mo. Kung mo ani si Crisanto sa Sabado, unya, wa na ta din hinang. Mabaho siya nga wa na mo hatag niyag basura. Milin. Asa man unya siya og basura ng Terya. Husto na, Ana. Husto na, Milin. Oh, kakapaspas pa ni mo. Sa padung naman sa good ko? Ay, schedule man deron sa basura sa mga amiga, no? Oh. Okay. Ato na ko ikaw. Oo, sige, pag-amping, ha? Pag-amping. Naghinam-hinamin taon. Gusto di ay. Sabado man di ron. Ano giguba ng bay? Ang kural yung siminto napulpog na. Wala ang bay. Gamay lang ang nabili. Hain ka si Emilin. Mauwa mo kong mga pana. Ibiya na tinali si Emilin. Wala mo hatag na kong basura. Basura! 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 Inko? Inko Iking? Inko? Ngam lagi mong kariton, Inko? Wa ka masura, Inko? Oh, dugo! Unsa man ang dugo, Inko? Kadagan, ani? Nakasasod sa barong-barong, Inko Iking? Inko! Ngano man ka, Inko? Natunukos na kong lansang.
dayaon kayo. May bikog ang natunog kong tilog. Misakang bikog na sa akong bugan. Dadon ka na ko sa ospital, Inko. Ayaw. Pagkuha lang og udlos bayabas. Dito sa may bomba. Kunya pabukali og tubig. Kaya akong ihunad sa akong tunok sa tiil. Naghanang udlos sa bayabas. Kay dukduko na ito ang uban ug ang duga. Mo'y atong ipato sa tunok din sa akong tiil. Inko. Di nang pinabukalan nga mga udlot sa bayabas, Inko. Ibutang palihog ni Santo. Nadukduk naman ni mo ang laing mga udlot, no? Oo, mana, Inko. Hunara na to ang akong tunok. Inko, may anam-anam man og hubag ang imong tiil. Bihunong na ang dugo. Kay nahunara naman sa binukal nga udlot sa bayabas. Unya, misuot sa ilawang sa samad ang duga sa udlot sa bayabas. Tanawa, di ba may kupos daw ng hubag sa akong tiil? Tanawa ko, may kupos, no? Wa, Inko. Misamot og hupong imong tiil. May kupos, oy. May hiyos. Ikaw ba, pataka malang ka, Crisanto? Inko! Inko, mata na, Inko. Aron mo kaon ka. Inko? Inko? Inko, init kay ka. May hubag og maing imong tiil. Ayaw niyo. Pasagdis, Crisanto, ha? Inko! Ibili na nako ninyo sa Crisanto. Lakaw na ko. Inko, iking! Ibili na ko ninyo sa Crisanto. Lakaw na ko. Inko, iking! Init kay ka, Inko! Init kay ka! Ipanoon akong kaniton, ha? Kay ikarga ka na ako sa kaniton! Ikarga ka na ako sa kaniton! Inko? Inko? Inko! Dali! Sakay, Inko! Wala siya maglihok. Inko! Inko! Pawa! Pawa! Dong. Huh? Yang doktor, Dong. Dong? Kinsa may ngani mo? Chris. Oh, Chris? Naamoy kwarta? Ni Aman. Pila man na? Ni Ao. Guard! Doktor! Uban nining bata sa butikas at bangbe. Maayo diha kay barato-barato. Hangyo alang. Ingna nga ako mao'y mihangyo. Doktor! Dong. Kuyog si kwarda, dong ha? Sige na, dong. Ay. Kaluoy sa taon ni Adtog Bataa, oy.
Ay, dapat dayon ni pasyente palihog, nurse. Yes, Doc. Kay katong Enrique Goles, ha? Yes, Doc. Sige, palihog, nurse. Ato na ko, Doc. Dong. Chris. Dong. Dali, Dong. Dali. Lingkod, Chris. Lingkod, Dong. Katong idapat nga tambal ni Inko Iking, temporaryo lang to, ha? Para mahiyos-hiyos o mukupos ang grabe kaayo niyang hubag stiil. Pila na ba kaadlaw ang iyang tunog sa lansang, Dong? 2 kasemana na kapindok. Ug nga nung karon pa man siya madadin sa ospital. Ni adto untang pagkatunok, gida na dayon unta siya sa ospital. Di man siya masagot na doon ako sa ospital, Dok. Ingon man siya, maayo rakno yung tunok sa udot sa bayabas. Grabe naman hinuon. Kitsa ba'y mitabag ni mo or makardes kariton si Inko Iking? Ako ro, layo man kayong among mga silingan. Diin man daay mo, Dong. Dumping site sa basurahan. Ug ikunsa man nimo si Inko Iking? Iya kong sinagop. Ay, Ginoo. Dong, nagbuot-buot lang kong palaboratory sa dugo ni Inko Iking. Ug ang resulta, gikangrina na ang iyang tunok. Ha? Unsa man ang kangrina, doktor? Makalilisang ang kangrina. Makamatay sa tao ang kangrina. Taas kaayo og blood sugar si Inko. May diabetes si Inko Iking, busa kinahanglan nga putlon ang iyang tiil. Ha? Gikasubo na ko, Dong. Putlon yun nato ang iyang tiil kay kundili mamatay yun ang imong Inko Iking. Ako'y puputol sa tiil ni Inko Iking. Why bayad? Kay di ko magpabayad. Kay sayod bang ko nga maglisod yung ka. Kay naaram rin taon mo basura magpuyo. Basurero, Miss Inko Iking, doktor. Ang yun ako kinig ospital nga magamay-gamay ang bayranan. Magita sa kong paagi nga matabangan mo na ko. Mao ka na ang tanan. Ay, unsa man. Gusto kang makigsulti ni Inko Iking? Nagpiyong iyang mga mata. Yung nanakong di ko magpada hospital. Imog kong gida din sa hospital. Dali. Pagaksangos ako kabukto nimo. Pero daghang salamat nimo. Dodong nako, Chris. Salamat nimo. Doktor Inko Iking, kano sa putlo na nga akong tiil. Kung samantaon na nga mong kabayad ni Chris. Huwag tangang inyong kabalaka, Inko Iking. Sige lang. Maluoy mangyod ang Ginoo. Ang Ginoo na mahibaw sa tanan. Chris. Guard! Yo! Nakakita ka ni Chris?
Ay, kaganiha daw. Kusog ang milabay din sa akong lamisa o milahos nga Diyos gawas. Wa magpaibaw kung asa siya. Wa man doon tingog-tingog nga milakaw. Kusog ka ay milakaw pa doon sa gawas. Pero, bibili noon niya iyang kariton. Ay, karon manggod operahan si Inko Iking. Ay, sige na lang. Kung mo balik gani, ha? Ayaw palakwa, ha? Doktor. Mile! Nang Tilya? Ay, ni naman di ay kadinhi, oy. Natana, maniod to na ta. Dito yung tingali si Chris ang giguba nga bay, no? Unsa kay iyang gibati, no? Guba na ang bay. Tingali mo ingon siya nga gibaligya na ang bay namo. Unya mi balhin na mi og puyo. Tingali mo ingon siya nga dili na mi magkakita. Kay mo ingon man si Chris, dili na ko mubalik pa dinhi kay wa naman si Milin. No, nang Teliano. Tana, maliod to na ta. Barug na tiha, Milin. Oh, di lagi ingon ana, boy. O ikaw sad kukoy, ayaw pagtanga. Dili ingon ana. Dali lagi mong masakot Istanbul's police. Biragod. Samboy. Boss. Marika. Unya na ko ng rugby, Sam. Nag-ensayo pa mo. Sorry, boss. Pero, nga naman tapos. Sige. Pakita sila, kung saan pagpanguot nga mura lagwa. Kadigin makamat doon ang kuutan sa pitaka. Hoy, kamo, tanong bayo, ha? Tanong mo. O sige, tanamino, magbarog-barog ko, ha? Kaya katang ko nuhay kong kasakyan. O nagpaabot nga mogo signal kay stop pa man ang suga sa traffic. O mulakaw ko, ha? Lakaw. Lakaw ko. Hikapon ako kung pitaka, ha? Diya, uy. Hay ba ako pitaka? Di anan ako. Ingon ana ba? Huwag gani ko kamatngon. Nagikuot na din Samboy ko pitaka. Ingon ana. Okay, usab. Usab ha? Kukoy. Usab, boy. Kamo ha? Tanaw mong mayo ha? Ngano mo? Ngano nga mo mulihok? Naon sa lagi mo? Buskim. Tanawakin sa nagbarog sa pultahan. Uy! Crisanto! Uy! Crisanto! Santo! Usay ako ikatabang ni mo, Chris? Nganong niam lagi ka, Chris? Usay mo tuyo, Chris? Usay mo tuyo? Sulti, noy. Sulti, Chris, ay! Sige na! Ay, may laga na, Chris. Nag-practice pa ba kung saan pagpanguot? Chris! Uy! Tingog ko eh! Kaya mausay ka mong practice! Kim? Unsa? Gusto kong ma-appeal sa ilang practice kung unsaon pagpanguot o unsaon pagpanglabni. Kana!